mo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bugos, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. O Ginoo, kung imong isipon ang among kasalanan, kinsa may makalahutay. Apan ikaw mapasayloon, O Dios sa Israel. Mga kaigsuunan, malipayong adlaw kanatong tanan, Miyerkules na usab, og ang tanan nga mga buot magnobina sa mahal nga birin sa Perpetual Help adto lamang dito sa atong simbahan sa Redemptorist, no? Diha sa Bahada. O kaninyong tanan nga mga kaigsuunan, ining atong tulumanon bidlisiw sa kabuntagon, maayong buntag. O hinaot nga sa atong pagpamalandong karon, maaduna kitay makutlo nga mabansay karong adlaw. Kini ang inyong higala sa kahanginan si Sister Rica sa mga madre sa Daughters of St. Paul, kauban si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, usab ang atong technical engineering nga atong stasyon DXGN. O kaninyong tanan, magsugod kita uban kaninyo sa pag-ampo. O Ginoo, among hinabang og mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma. Ug ang among gugma kanimo, mulutaw unta diha sa among kadasig, sa pagbuhat og maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, uluhan 11, tudling 42 ngadto sa 46. Si Jesus miingon kanila, Apan alawd kamong mga Parisiyo, inyong buhisan ang hirbabuy na og kaningag, ug ubang mga utanon, apan gipasagdan ninyo ang hustisya ug ang pagigugma sa Dios. Gihimo unta ninyo kini, sa way pagbiya sa uban. Alawd kamong mga Parisiyo, kay nahigugma kamo sa kinamaayuhang mga lingkuranan diha sa mga sinaguga ug sa mga pagyukbo diha sa mga tabuan. Alaot kamo, kay naisama kamo sa mga lubnganan nga wala hidi parahi ug itumban sa mga tao sa way pag-alinggat niini. usa sa mga magbalaod mitubag kaniya. Magtutudlo. Sa pagsulti di ana, imo usab kaming gikasab-an. Ug miingon si Jesus, Alaot usab kamong mga magbabalaod, kag ikargahan ninyo ang mga tawo og mga palasunon nga lisud ta doon. Ug kamo mismo dili mo hikap niini bisag sa usa ninyo katudlo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. All the poor and powerless, and all the lost and lonely, and all the thieves will come confess and know that you are holy, and know that you are holy. And all will sing out hallelujah, and we will cry out All the hearts who are content
says that He is God. Shouting, go on and screaming from the mountains. Go on and tell it to the masses that He is God. Cry out to sing to you, go on and scream it from the mountains. Go on and tell it to the masses that He is God. We will sing out hallelujah, and we will cry out hallelujah. We will sing out Go on and tell it to the masses that He is God. Usa sa mga manindot nga mensahe nga akong nabasahan nga komentaryo mahitungod sa atong pagtabang sa mga kabos mao kini. Ayaw pagpakalipay o panghambog kay nakahatag ka og panabang sa mga kabos, ilabi na sa mga kabataan. Walay utang ang mga kabataan kanimo ug dili kini maghimo kanimo nga halangdon nga labaw pa sa uban kay nakatabang ka kanila. Kung buot hunaon-naon, imo lamang gihatag ang alang kanila gayod. Sa ato di ay nga pagtabang sa uban, mihatag lamang kita sa angay kanila. Busa dili kita makapanghambog nga nagmanggihatagon kita. Mayong pamalandungan nato kini pag-ayo mga kaigsuonan. Sa ato di ay pagtabang sa uban, mihatag lamang kita sa angay kanila. Mga higala, ang pagpataas sa kaugalingon o pagkamapahitason, usa sa mga makahahadlok nga sala. Kung hambugero o hambugera kita, ato man gud ipunting ang atong pananaw, dili na ngadto sa Dios, kundi dili ngadto sa kaugalingon. Ang atong kaugalingon nga panginahanglan, atong kaugalingong pangandoy og damgo. Mao kini ang nahitabo sa mga kinaiya sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod sa kaniadto. Kung mga pari sila og mga eksperto sa balaod, unta lawom ang ilang pag-ila sa Dios ug sa ilang relasyon ngadto kaniya. Apan lagi kay ang kaugalingon man nga interes ang ilang gipangandoy o gidamgo ug usab ang ilang kagutom nga mailado og daygon, nahimo na hinuon silang nawad-an sa pagka-sensitibo sa mga panginahanglan sa uban. Og labaw sa tanan, wala na nila mailhi ang presensya o gugma sa Dios diha sa pagkatao
o persona ni Jesus nga mao ang ilang gikaatubang karon diha sa ebanghelyo nga mao si Kristo. Sa laing pagkasulti, hingpit silang nawala tungod sa ilang pagka mapahitason. Mao kini ang makita nga mga kinaiya nga mahimong iakusar nato sa mga eskriba o magtutulo sa balaod. Ug mausab kini ang atong susihon sa atong kaugalingon. Sila mga eksperto sa balaod. Apan ang bugat nga bahin sa balaod, ilang gipapasaan sa mga walay kahibalo niini. Sa laing pagkasulti, expert silang mulikay sa balaod. Unsa may atong ingalan kanila nga nagpabugat sa dalhunon sa ilang isigkatawo, apan dili gayud mutabang. Unsa ka ang atong bation kung kita ang hingtungdan nga mao ang nagpasaan sa mabugat nga mga palasonon, o sila nagpaharuhay lamang sa pagsugo sa mga angayng buhaton. Ikaduha, dugang paniana, ang ilang kinaiya o attitude sa mga pariseyog sa skriba ngadto sa mga propeta. Katingad-an kaayo, kay dako ang ilang pagdaig kanila panhangtod lamang sa pagbuhat og mga manindot nga lubnganan o monumento. Apan wala sila mubuhat o mubansay sa gipanulti sa mga propeta. Busa mabasahan nato diha sa mga nahisulat na Isaias, pananglitan, matud pa niya, ang inyong mga bag-ong bulan o mga gipiling piyesta, akong gikaligot-gutan. O sunod ni Propeta Mika, matud pa niya, nagpakita kini kaninyo kung unsa ang maayo o unsay may buot sa Dios nga inyong pagabuhaton. Dili ba ang hustisya, ang gugma, ang kaayo, ug maglakaw nga mapaubsanon uban sa inyong Dios, ang angayang buhaton? Busa man gani, sa ilang pagkanuog niini, gipamatay nila ang mga propeta. Atong mabasahan diya sa Chronicles 24, tudling 20 ngadto sa 21, ilang gipatay si Zacarias. Ikatulong punto, ang mga skriba wala magpabasa sa kasulatan ngadto sa katawhan. Hapit imposible ra kaayo ang ilang interpretasyon sa kasulatan. Busa, dili na gayud masabtan sa katawhan. Tungod sa ilang dili maong interpretasyon, nahimong tigmo-tigmo na lamang hinuon ang kasulatan. Ang kasulatan alang kanila para lamang sa mga eksperto nga sama kanila, mga skriba o mga pariseyo. Alang sa katawhan nga kumon, usa kini ka misteryosong mga unod sa kasulatan. Tiaw mo ka ng mga sugo pa lamang pananglitan ang sugo sa Diyos. Gikan sa napulo ka sugo, gihimo nilang 613 ka mga sugo. Hapit tukon na lang ang mga tao sa daghang mga sugo. Busa, kinsay buot mo basa niini? Unsa man ang hagit niini alang kanato? Alang kanato, giawhag kita sa pagpaningkamot nga mahinlo ang atong mga buhat o atong intensyones sa kada buhat. Pahinumduman ang atong kaugalingon nga kung wala ang Diyos, wala usab kita. Ug walay mabuhat kung wala ang grasya sa Diyos. Ug unta ang atong mga aksyon nagbasi o nagabundar sa gugma o sa pagtuo. Niining paagiha, mahimo kitang matuod nga Kristiyano, nahiusa sa gugma ni Jesus o sa iyang misyon. Pagsusi. Mayong pangutanon nato ang atong kaugalingon kung hataas pa ba gihapon ang atong pride. Hinay-hinayon pagbansay ang mga buhat sa pagpaubos. Dili kita magtubag-tubag kung hangyoong kita sa pagtabang sa mga daghang kalihukan sa simbahan o sa atong panimalay. Hinumduman nato nga kung wala ang Diyos, wala kita'y mahimo. Dependen gayud kita kaniya. Busa sa kanunay, makigistorya kita aron matabangan sa atong pangadlaw-adlaw nga buluhaton sa pagpalambo sa kaugalingon. Magampo kita. Magampo kita sa Dios Amahan, nga kanunay naghagit ka nato sa pagpuyo sa kahingpitan ug kabalaan. Sa matag pangamuyo kita muingon. Hingpita kami, Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan maglikay sa tanang matang sa pagkaaron ingnon,
diha sa ilang pagtuman sa katungdanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hingpita kami, Ginoo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno mahimuuntang sulundon og ehemplo sa pagtuman sa mga balaod sa nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hingpita kami, Ginoo. Nga magtambayayong unta kitang tanan sa pagpasan sa atong mga responsibilidad, mga problema o suliran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hingpita kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton o himalatyon makakaplag unta sa mapinanggaon nga pag-alagad sa ilang pamilya ug mga higala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hingpita kami, Ginoo. Langit nung Amahan, liguna ang among pagtuo, ug hingpita ang among gugma, aron kami makatuman sa mga hagit ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ni atong tulumanon bidlisiw sa kabuntagon. Og hinaot, usbon ko, hinaot og nagaampo ako, ngaunta sa inyong pagpaminaw, makakukutlo kita og mga leksyon o mga pagtulunan diin mabansay nato adlaw-adlaw. Labaw sa tanan karong adlaw. Kini ang inyong higala sa kanginan, Sister Rica. Nagapasalamat kaninyong tanan. Uban kang Rose Caballero, usab kang Arvin Borla, ug ang atong technical engineer ni atong stasyon DXGN. O karon di ang buntaga si Carl mao ang atong technical engineer karong buntaga. Daghang salamat kanimo. O kaninyong tanan mo ingon ako malipayong adlaw sa Miyerkules. Unsa na imong giinom, Arvin? Unsa pa man dailain, ang kaping may sinabi, Dreamvet 18-1 Coffee na available sa tanang pharmacies.